Lasing kontak na sa buntag balik teristo nga panagubas tulumanon ang Bombo Reports First Edition. Kinigyapon si Bombo Dario Formento samtang di ta magalangan kay nanakaroon sa pikas linya ang Bombo Radio Jensen alang sa tunga daw o sa to nga Bombo Reports Mindanao Connection. Makauban nato sab karon ang Bombo Radio o Bombo Radio Cagayan de Oro, Bombo Pit Gambe. Single, pwede man nga inyong pamilya, inyong kauban sa trabaho baka inyong i-date karong adlaw. So happy Valentine's Day kaninyong tanan mga kabombo. Og ang among lakaw sa panahon diri sa sentro nga bahin sa Dakbayan sa Cagayan de Oro way kabalaka kay walay pagulan ang among nasinatian. Og di ta maglangan sa pagpabarog sa unang hugna sa atuang mga balita. Adunay 290 mga kabombo, 290 ka mga tarpaulins ang mga nangalangkat sa among City Local Environment and Natural Resources Office kon Clenro sa kining gihimo nila nga pagbaklas sa mga tarpaulin nga gipangpilit diha sa mga kahoy-kahoy palibot sa among syudad. So kini mga kabombo nga mga tarpaulin na ay mga political tarpaulins, mga dagways mga politiko o naapoy mga advertisements. Kay lagi gipilit diya sa mga gibawal no nga pilitan mga kabombo ilabi na diya sa mga kahoy mga kabombo. So far no mao na ang mga tarpaulin nga gipangbaklas sa muang Clenro kining gisugdan sab nga no uplan baklas mga kabombo. So sa pagkakaroon among Clenro mao pa ni ang ilahang mga gipang langkat nila no kini mga tarpaulin nga gipamilit diya sa mga kahoy-kahoy mga kabombo. And then update sab namo gikan sa mo ang Comelec no mahitungod ani nagkaduol na nato nga piliay kay ang among Comelec Region 10 ila na nga gisugdan ang pagbansay sa mga magtutudlo og ubang technical personnel nga ilang gamiton sa umaabot nato nga May 12 elections. Kini kabahin sa pag-operate sa automated counting machines nga iya sa kumpanyang Mero. Diingon karon ang among Regional Director sa Comelec Region 10 nga si Attorney Renato Magbutay nga ikaduhang hugna na kini sa training kay unang nasugdan ang pagbansay didto sa kauluhan sa milabay nga semana. Dugang ni Attorney Magbutay nga dili kayo daghang kabaguhan no ang pagdumala sa makina apan ang ngayang maniguro sila nga dili magkaproblema ang electoral board sa higayon nga himuon na ang mismong eleksyon dinhi sa Region 10 o sa tibuok nasod. Mao kanang pagpabarog sa hugna sa atong mga balita pabarog tay kanang hugna dito sa Bombo Radio Davao pinagi ni Bombo Dario Formento. Daghang salamat Bombo Radio Cagayan de Oro, Bombo Pit Gambe. Mga kabombo maayong buntag kanatong tanan og Happy Valentine's Day. Sa amo ang panahon riya sa syudad aw bintahan lang karon kay murag kini nga iduyog man ang panahon hapsay karon ang amo nga palibot unta dili magbasa ang among Valentine's Day karong nga adlaw. Samtang sa mga balita diri sa mo ang Dakbayan sa mga rehiyon padayon karon ang gihimong investigasyon sa mga otoridad diha sa Mati City, Davao Oriental. Kabahin aning usa ka bag-ong himugso nga bata nga nakaplagan sa sanitary landfill kagahapon sa buntag nga gikakurat usab kini sa mga residente sa nasapit usab nga area nga kini na diskubrihan sa mga nausab diha sa mao nga sanitary landfill sa Tagbubulo Barangay Sain sa Mati City nga kini nga bagong himugso nga bata ang gilabay usab sa basurahan naagyo siya sa kini nga mga basurahan nga gisulod sa usa ka sling bag. Oni karon nga ang mga otoridad nila nang gisubay kinsa kaha ang responsable nga naglabay. No daghan ang mga pagtukaron nga posible didto pa ni sa basurahan area o kini nga gikuha nga basura na labay og nahatod diha sa sanitary landfill og napoy uban nga posible gihatod jud mismo sa naglabay sa usa ka bag-ong himugso nga bata nga kini ang ilan usab nga gipahiluna kagahapon nga adlaw. Samtang sa laing nga bahin
diri sa amo ang dakbayan ang kapulisan hugot nga magmonitor sa mga kini nga establishmento nga gatanyag aning mga pipila lang ka oras nga mga serbisyo diya sa mga rooms or kini nga mga inn or mga motel sa mga syudad nga kini ang ilang gibutyag nga monitoring karon ilang ipatuman aron nga dili makasulod kini mga minor de edad uban ang mga hamtong. Una siya karon ang ipasali usab sa Davao City Police Office aron nga kini no ang mababagan kini mga batan-on diri sa amo ang dakbayan nga mosulod sa mga inn diri sa kini nga syudad karong adlaw. Mo kana pagpabarog sa ikadunghog na sa mga balita gikan sa syudad ug sa mga rehiyon karon tay pass ang linya diha sa may Bombo Radio Jensen aron sa pag-sayusab sa mga balita pinag-usab ni Bombo Edna Mendoza. Daghang salamat Bombo Radio Davao, Bombo Dario Formento. Ang lakat karon sa panahon diri sa dakbayan sa Santos nga ganiha, bago papadulong ta diri sa atong sibihanan, adunay mga gamay nga mga pagtutaligsik kani sa atian diri sa among syudad pero wa gyud dayon ang mga pag-ulan nga expect unta diri sa katawhan sa among syudad. Di ala karon ang ato mga nagulang balita gikan diri sa Bombo Radio Jensen. Agad tong nahugno nga dalan sa barangay San Jose ning dakbayan sa Los Santos tahibo karong nagpabiling hisgutanan gumikan kay ang tubag sa atong Department of Public Works and Highways DPWH Region 12 pinaagi sila ng Chief Public Relations Officer nga matod pa natural calamity ang hinungdan nganong nahugno kana ang dalan pero daghan sa atong mga eksperto ang atong mga netizens ug personal man jud atuan sa Bombo Radio Jensen team, News Patrol team among area ug batod pa nipis daw kaayo ang mao kana nga area ang semento dito. So gatuo ang uban ug ang mga eksperto nga wala kaayo na kumpak or naduot pagbayo ang mao kana nga mga proyekto ang mga yuta ni ana hinungdan nga ay pila pa lang nakatuig among dalan nagresulta kana sa kadaot gumikan sa maong sitwasyon sa dalan dali-dali kana karon gina-repair hinungdaron nga mabalik ang mga normal nga dagan o pag-agi sa mga sakanan gumikan kanang area ha magsilbi kining shortcut gikan sa bay General Santos padulong didto sa bay South Cotabato via Tibuli hinungdan nga kana maresdente po didto nasabot na kalisod karon sa ilang biyahe gumikan kay may mga direksyon din noon may mga direksyon na kung asa mo agi may mga direksyon na gipausab na o mahimo nang labi pa magulan-ulan dili pud maayo ang dalan gumikan lapok o makaapekto ka na sa biyahe sa mga tao dito ka na sa maong lugar. Maukad to ang pagbabarog sa ato ang ikatulong hugna sa ato mga balita. Ang sunod atong ilabyo dito ka na sa Bombo Radio Butuan, pinaagi ni Bombo Benji Barasan. Salamat Bombo Edna Mendoza sa Bombo Radio Jensen sa malagad sa panahon diri sa Balakbayas Butuan tunog ang among napalibot gibulan kami grabe ka baga nga gabon. Detalye na sa ikawat nga ugna sa Bombo Report sa Mindanao Connection sa ato mga balita. Kumpirma ni Brigadier General Arsenio Sadural ang Brigade Commander sa 901st Infantry Brigade Philippine Army nga kapin sa 5 milyones ka pesos ang patong sa ulo sa namatay nga si Mirna Solarte kon mas nailang si Kamaria Malaya ang usa sa mga top leader sa NPA diri sa among rehiyon. Apan giklaro sa opisyal nga wala pa sila karon sa pagtumbok niadtong makadawat sa maong reward money tungod kay nakatutok pa sila karon sa nagpadayong military operation batok sa misibat ni ining mga kaubanan. Sumapan ni General Sadural doon na pa'y gibalaban ang 40 ka mga rebelde nga kaubanan nila nga padayon usab karon nga gigukod sa mga kasundalohan ubos sa namonitor nila nga 120 ka mga rebelde ni atong tuig 2023
Apat gitinaw nini nga gusto sila nga man-neutralize ang mga nini pinagi sa pagpa-surrender o dili na pinagi sa gera nga musangkot ngadto sa kamatayon gumikan kay sayang ang ilang kinabuhi. Rason nga nanawagan ni sila ngadto sa mga rebelde nga mobalik na sa bakan sa balaod aron makapahimulos sa nindot nga programa sa gobyerno, partikular ang Enhanced Local Integration Program. Una nang gipadayag sa opisyal nga dakong kawadon ang kamatayon ni Maria Malaya sa iyahang grupo. Din wala pa sila na monitor nga mohilip sa iyahang giawiran nga katungdanan. Isip sekretary sa komunistang grupo sa Northeastern Mindanao Regional Committee o membro sab kini sa Political Bureau sa Communist Party of the Philippines. Nasailang natao kini si Maria Malaya sa Puro 4 Barangay Salvacion, Bayogan City, Lalawigan, Agusan del Sur o misulod kini sa 8 kalihukan. O man nakagraduar sa kurso nga Bachelor of Science in Agricultural Technology niadtong tuig 1997 o tuig 1999 dihang nahimo kining secretary sa Northeastern Mindanao Regional Committee. Una, Bombo Radio Mindanao ang ikaupat nga hugnas mga balita gikan ni Dapitas Bombo Radio Butuan. This time atong ipalabi og atong signals Bombo Radio Coronadal pinagisam ni Bombo Donald Pitogo. Salamat Bombo Radio Butuan, Bombo Benji Barasan, mga kabombo, may buntag kanatong tanan. Panyang postapayan sa Coronadal karong buntag sa Biyernes, Tengkaris Friday, Pebrero 14, 2025, hawa na mo ang kawanangan o Happy Valentine's. Sa ato ang mga kabombo nga nagatutok sa ato ang pagpangalagad. Porog na sa ikalimang hugna sa ato mga balita sa Bombo Reports Mindanao Connection. Kritikal ang tulog ka mga barangay officials sa minuntad nga pagpangusil dinha sa bahin sang Dato Abdullah Sangki, Maguindanao del Sur. Gikilala sa mga otoridad o Maguindanao del Sur Police Provincial Office ang mga biktima nga sila barangay Kaya-Kaya Chairman Edris Sangki, kagawad nga si Penny Balawagan o usa ka barangay treasurer nga si Abdul Latif. Human nga giambos sang armado nga kalalakihan sa isa ka parte sa maong barangay samtang sakay sa ilahang motorsiklo. Pahayag pa sa mga residente nga gibilin ra ang samaron o duguan nga mga opisyal sa barangay human ang nasambit nga pagpamusil. Dason pod nga gindala sa balay tambalanan sa mga residente sa barangay Kaya-Kaya ang maong mga opisyal o sa karon nagapadayon ang ilahang pagpayo. Nasayran nga si barangay Kaya-Kaya Chairman Sangki mao kining presidente sa Association of Barangay Captains sa banwa sang Dato Abdullah Sangki. Sa karon padayon ang investigasyon nga ginahimo sa otoridad o padayon pod ang pagtubod sa motibo sa maong serye sang pagpangluthang. Sa karon tuman gitaas na nagmikabat na sa kapin 30 ka serye sang shooting incident o kapin 20 katawo na pod ang nakapsan sa kabuhi sa series of shooting incident dinha sa Barm. So gipasiguro una sang DRDO sang ProBar, Deputy Regional Director for Operation sa ProBar nga kanhi Provincial Director sa Cotabato nga si Police Colonel Jimel Shason nga padayon ang ilang ginahimong lakang karon sa ProBarm aron hapsay og malinawon ang palaboton nga kampanya lokal o local campaigns sa ilang area sa Barm. Labi na gid ang ilang area na ay kapin 30 kabuok nga mga election COMELEC areas of concern kalagi nabutang sa red category ang ilahang pila ka mga lugar sa Barm. So hugot po ang ilang ginabantay ng may turing sa karon sa Los Firearms. Kaupod na ang AFP, PNP kung LGUs aron tagahan sa ligwa ang malinong kag may integridad ng eleksyon karong tuig 2025. Ako ka na ipos naton nga balita nagikan sa area of responsibility sa Bombo Radio Coronadal. Atong ibalik ang koneksyon sa Bombo Radio Cagayan de Oro. Pinagang Bombo Pete Gambe.
Mga gabomboy ni nabati naglangkob sa mga detalye sa Bombo Reports Mindanao Connection ning adlaw nga Biyernes, thank God it's Friday, pit sa 14 sa bulan sa Pebrero 2025 og Soble. Happy Valentine's Day diya ninyong tanan. Inyong nabati usab nga tuang mga kauban gikan sa Bombo Radio Davao, pinagi ni Bombo Dario Formento, gikan sa Bombo Radio Jensan, Bombo Edna Mendoza, gikan sa Bombo Radio Butuan, Bombo Benji Barazan, o gikan sa Bombo Radio Coronadal, Bombo Donald Pitogo, og nanugad gikan sa Bombo Radio Cagayan de Oro, Bombo Pit Gambe. Kaming tanan nagingon, Basta Radio, Bombo!